Salamat sa awit o salamat sa inyong pagtambong. Ganahan niyo ko iso ka ng magkabisita bitaw ko ka ng bili sa balunin na adlaw. Nga makita na ko nga whisper dagang nambong. Congratulations na maudin na inyong batasan bisag Birnes dagang taon. No? Congratulations yung tanan. Hinotonta na magpadayo na kainiton sa pag-alaga. Mga kaigsunan, alam sa mga ginikanan, kung naamay prioridad sa atong mga planos kinabuhi, walay lain ang atong mga kabataan. Diba? So karong na gabi, magsugod kita sa atong theme, love that binds. Gugma nga nagbugkos. So unsa man ang nagbugkos sa atong kaminyoon, sa lapi o kagtangan, mawala ra na. Kagwapo kagwapa, mulubad ra na. Kaya basta gani ang magtao magkatiguang, magkamaot na gyud ang naon ng isa persona. No? Kung di mo mutuon ako, bahala mo, basta ako mutuon gyud ko ka ako. Kaya ako mo'y buhi na saksi gyud mga kaigsunan. No? Bugat ang akong ebidensya. Abang kung gugma ang magbukos kami yun mula hutay. Abi niyo kamo diha ng mga tiguan na sa kaminyoon nga nagpadayon ang inyong kaminyon hangtod karon. Kung mulini mo sa inyong nanaging mga panahon, wala nagbugkos kaminyo, gugmag yun. So karon mga kaigsunan, ugma na ta mag-isgot may tungod sa kaminyon. Karon ang atong isgutan ang bunga sa kaminyon. Namunga na yun ang kaminyon nagsuon. So naangay mga anak nato, mga ginikanan, ayaw mong kanimo. Kanang mga bata nga niagi sa tiyan sa inahan, nataw na sila, nawa yun na, maghangyo sila, na gusto mo tanaw maranding. Kagustuhan yun ang ginikanan. Huwag yun nagsugo nila sa naranduhan. Mao nga kung nataw ang bata sa atong panimalay, ato ginangalagaan, kaya ato man ang tinuyuan. Di ba? O, ato man ang tinuyuan yun. Na naman yun ang atong anak. Pero wala'y ginikanan ang handong ng bata mahimong labad sa ulo sa susidad. Ang atong tuyo, ang atong mga anak, magbanang puso na mahimo nga maayo na influensya sa atong panimalay o maayo na influensya sa atong komunidad. Busa, duha ang objectives natong katuyo nato din atong seminar. Number 1, aron mahimo mo nga maayo nga magkatambag may tungod sa kaminyoon. So busa, kung dugay mo sa kaminyoon ay mo gingon ada ka mo na ang anak katiguan namin. Tampong yun mo. Kaya aron mahimo mo nga maayo nga magtatambag sa kaminyoon. Kaya kung magkaproblema ang inyong mga anak, magkaproblema ang inyong higala, magkaproblema ang inyong igsuon, at least naamoy ikatambag. Ikadawa, nga itong objective o katuyuan, aron na kung adunay problema sa atong kaminyoon, o maminaw na mo maayo ang inyong nakita, nag-iskutan ako nga problema, tipik o kabahin ka muna na problema, na mapagitaan ka na natong solusyon. So karon igsoon, mo focus ta sa atong mga kabataan. Atong balikon ang atong ingon, nga kung na may pinakabilinhon nga bahandi sa atong panimalay, ang atong kabataan. Ang handog nato sa atong kabataan, igsoon na sila, magbanang puso. Sabi ninyo, kamong mga anak bitaw karon, kamong mga millennial na mga anak,
Hayahay mo kayo karon. Nga naman, kung eskwela mo, magkapobre-pobre ang ginikanan, na motorsiklo, hatod kuha. Sa among panahon, swerte lang magkasakay o balsahan. So, mo na inyo, swerte kayo mo. Sunod, maayo mo karon mag-eskwela mo tungod kay ginapabalunan yun mo sa inyong ginikanan. Kani-kani ato, bisag kanang 10 centavos, ang luwa ang magtuluhan at pinangayon sa ilang grabe una kong buwa ang 10 centavos na pangayon lang. Karon ang bata, di na mo daw itong piso. Bisag 5 piso si mga natang magbugot ang naong mga kaigsunan. Gipatulfo man gani itong ginikanan na ang alawan sa bata 500 sa gyatag kada adlaw. Kita mo ng mga bata, karon wala ito ayaw mga bata. Hataga 500 si ipatulfo, kaya gusto niya, 1,000 ang adlaw. Pero abin ninyo ang mga ginikanan mo antos yun. Nga naman, kay gusto sa ginikanan na mulampos ang atong kabataan. Marami na. Wala may magpa-eskwela ninyo, araw kamo magkatrabaho, imong pensyonon ninyo, di na mo yung tuyo. Kung muhatag mo, salamat. O di mo muhatag, okay ra na. Kay obligasyon sa ginikanan ang pagpa-eskwela. Ha? Huwag mo magpa-eskwela nga murgihin mo mong bangko. Eskwelahan ka, ha? Araw kada bulan, ang imong ihatag na ko, wala na. Pag-eskwela lang, araw kung naanak kay imong kabarin panimalay, ano na kay ikasuporta. So karon igsoon mo focus ta og mga kabataan. Alang sa mga kaigsuonan ng ilang mga bata dagko na paminaw ng gyapon mo. Kay aron makahatag mo og talagbagan unsaon pagdumala ang atong kabataan. So ang atong subject karon, what makes of a child? Unsa may gyud makabuo sa atong anak? Unsa atong pagpalambot ang atong anak? Karon mga ginikanan, imutang sa inyo na abi kining picture karon na atong gipakita. Imo ng anak. Mangutana ka sa imong kaugalingon, kung ako ning anak, unsa ka mao ka ning anak kani? Pila ti mahalin ani kung mahurot ning iyang baligya. Duha ka bugkos nga batong, duha ka bukuko, ug uban pa makapaiskoy na kakuan o mo na ang kinitaan ko kada adlaw. What makes of a child? O sa mayon makahimo sa mga bata na makabatulog kalampusan. Mga ginikanan, gikinahanglan monunuta sa dagan sa susidad. Nga naman, tungod kay Pilipinas, lahi na ang balaod mahitungod sa pagdisiplina sa kabataan. Gamiton gani ninyo pagdisiplina ng kabataan sa kinaraan na pamagi. Nga ipagig latos, ipagig punal, kamoy bahala niya, basta ang balaod sa Pilipinas, presyuhon yun mo. Lahi na. Nang kaniya ito, bisa pagpuskusan yung mga anak, huwag yung nilabot. Karon sigurado yung kapayang ka sa DSWD. Nga nasarin pa mo, nga ang balaod na ingon, kung ang bata pinasipadan, embargohon ka na sa DSWD, mga kaigsunan. Okay? So, dunay bago karon nga pamaagi. Mao nga atong pagatunan mo, unsaon nga to nga atong matabangan ang atong anak nga siya buutan nga mutuon nato sa malipayon nga paagi. Ang buti pa sabot, ang atong pagbansay sa atong anak, ang pagdisiplina nato sa atong anak, mangita tag-style nga ang anak mutuo nato tungod kay ganahan na mutuo. Dili kay mutuo tungod kay nahadlok og sa bayabas mga kaigsunan. Lain na karon ang style mga kaigsunan. Lain na. Mabutrang panahon nga kining mga bata ninyo ka-afirma ni sa curriculum sa eskwelahan. Ang mga maestra man yung mga nag-lecture o sila mga katumon. Mabutang panahon nga iglatos ninyo, mutawag ng dayo o pulis. No? Sa Amerika, yun na nga.
Latusong ka ng anak mo, yun na ng bata nga, I'll call the police. Yun na na, mga kaeksyonan. So, karoon ang tutunan. Kung saan na itong atong anak, matabangan nga matinumanon, mutuon na ito, dili sa kahadlok, apan nalipay siya nga mutuon na ito. Sabi niyo mga ginikanan, kamumuoyon mo na ko. Nagkutob sa maarang mahimos ginikanan himong Diyos. Musakripisyo ang ginikanan, basta lang ilang anak, matagan umayon kaubaon. Ang psychology mga kaigsunan, ilang natunan kini na isda nga naa sa laut. Gitawag kini og dolphin, no? Dolphin. Ugon niya, ang mamaalam ng mga tao may tungod sa pagbansay sa mga kabataan, nakakuha o maayo nga pagtulunan may tungod sa mga dolphin. Ang mga dolphin mga kaigsunan, di ini man hilabot og tao, di para sa masyar o whale, di man hilabot. Di magkaon og tao mga kaigsunan. Unya, imo ning babansay, matrain nimo siya, gikan dito sa laod, makakuha sila anak, nagagmay, padakuon nila sa aquarium, nadako, nagtudluan. Magtudluan ni. Magkatanaw mo diya sa mga television na ito, mag-geographic, o karang unsa diya, mga nature, imo na makita. Sa pag-train nila niini, ang pamaagi nila mao, nga kung dunay maayo nga exhibition sa mga dolphin, muto sa training, siya na mag-unang, mulukso, mubunda, no? Mupasakay, no? Ingon na, dagang mga exhibition. Apan ang ilang pamaagi nini, ang matudloan ng dolphin, kada exhibition, pagkaunon ng isda. Pagkahuman og kiyat-kiyat, bahugan og isda. O nag-eksperimento ang mga trainer o psychologist nga ipag-exhibition ang dolphin, pagkahuman exhibition, dili hatagag isda. Kaya di ba ni mo premihan? Nakaplagan sa mga psychologist nga ang dolphin, basta di na gani, bayaran ang ilang pagkiyat-kiyat, di na bayaran ang isda, mupailaw na sa tubig, di na limutong nga mga kaigsunan. O sa pakisusi sa mga scientist, sa child psychology, nag-ingon na ang utok sa atong anak, pagkatao ni anak, blanco. Walay sulod ang iyang utok. Muna gitawag sa psychology, tabula rasa. Nabuti pasabot ang utok sa bata nga bagong na tao, mura na o bond paper na walay sulat. Kinsa may musulat sa utok sa bata, kay blanco pa man eh. 1. Ang una niyang mahikapan, ang una niyang matilawan, ang una niyang madungog, ug ang una niyang makita, mauna ang matatak sa ulo sa bata. So kinsa man ang responsable niya na, ang ginikanan. Mauna, nakupalaway ang ginikanan, ang unang na-imprinta sa utok bata, ang away. Ha? Yun na. Pero kung makita sa anak, nagdako siya, na kanunay makita niya na ang mama nagpalangga sa papa, o ang papa nagpalangga sa iyang mama, kung nakita niya si mama o papa na maghalo, kamong mga tiguang ayaw ko, kilas-kilas na halok-halok. Kaya kita mo'y panigina sa atong mga anak. No, yun na. Bisag mga tiguan na, sabak-sabak, ihapon mo, at mukupya ang atong mga anak kung sabak-sabak. So, yun mga kaigsunan. Yun na ang dolphin. So, matang binumata sa dolphin, premyo. Pag doon ay may binata sa dolphin, ulit premyo, bulugdag sa ilalong din umubuha ang mga kaigsunan. Ug matong paigsoon sa pagtuon,
nga ginikanan nga pulos gikapoy sa trabaho ang pagdisiplina sa bata pulos mga silot. Kanang kapoy inahan, kapoy ang amahan, pagkabot sa balay na bata mo angkas-angkas na to, na bata birarunta kay patanaw ta sa iyang nag-drawing, nga masuko ta, dahil mo panutas, alimugog ha? Ikaw bata mo kiyat pa yun, away lain. Ang ginikanan lagi kapoy, ang paagi niya sa pagdisiplina sa bata, latos. Pero ang ginikanan ni Saul, na ang focus na sa mga kabataan, sa iyang pagkaginikanan, ang iyang pagdisiplina mo, ipaagi o premyo. Ang Biblia, Saul puno o premyo ay, ingon ni Bukarisan Daniel, na ako'y dambo nga din ako masabtan, na ako'y dambo nga din ako mainumduman. Kung imo kong mapainumduman, o imong ihatag ang kahulugan, hatagan ko ikaw premyo. So, wala pinili sa Biblia ang premyo mga kaigsunan. So, kikinanglan na maayong binuhatan sa bata, imo ning suportahan, i-reinforce. Kaya kung wala kay recognition, di na niya mo na itong pag-usap. Musap-isa-usa na itong kakapoy na nga itong dadi, mami, may tanaw ko na ni akong drawing. Kaya kamautan na. Ako, usang klase lang naman yun. Bahala maot na inabstong nindutan ang anak ko. Ano ba? Pakita ang grado sa anak. Dadi, mami, nana mong grado. Ang grado karon hindi ko kasabot, hindi para sa una, no? 75, 74, hindi ko kasabot karon sa mga grading system. Pero ibalik ka rin ako sa una. Dani, na. Pagtanong mo 75, kabog. Asa ka naliwat? Asa ka naliwat? Sebagai kapten. Pamatakaran mo basol. Ikaw pag-school na rin mo, pag-play mo. So pag-presenta sa bata ng 75, imo rin, anak, good. Sa sunod na 76 na gano'n, hindi pa rin papaana. Imong i-boost mga kaisunan, ha? Okay. Busa, ang ayaw na kinaya sa bata, kung imo siyang dayigon, iyan ang buhaton mag-usap. Abi ni Nixon, karoon ng gabi, simple rin yun na prinsipyo ang akong hatag kanyo o sa ang pagdisiplina sa atong anak. What? WW. Diba ninyo na? WW. Kung saan ang prinsipyo anin? Wrong behavior, withhold reward. WW. Wrong behavior, withhold reward. So, dili maayo nga kinaiya o batasan, ayaw ihatag ang premyo. WW. Wrong behavior, withhold reward. Sa'yo tayo. So, sa Biblia, ingon na ang mga kaigsunan. Ingon sa Ginoo, Moses, dala ang mga tao sa Kanaan. Araw sila magkaagto dito. Dadong ko kamo dito. Mga tanang ko ninyo, nakaabot ba si Moses sa iyo sa harap? Wala. Wala yung premyo. Nga naman, withhold the reward. Nga naman, wrong behavior. Ging na lang kuhita na ng bato sa mong baston, gipuspusan. Wrong behavior. So, wala magkatid so. Ang atong problema, imunani, common error. Ang gidili sa ginikanan, kung sulgan sa anak, mahimo na namutugod. Ang bata, grabe ang orientasyon sa palayanak. Paminaw ha, kanang kindi, makadaot na sa ngipon. Mukhaong kakindi, mapus ang ngipon, masakit, na, nooy yun kakaya. Ayaw ka o kindi ha? Kanang bata, basta di pa na magkakita kindi, oo, gina. Oo, mami. Anak, makaon sa kindi, makapudpud sa ngipon. Mukhaong ka nila, dili, mami. Gidalan mo sa mall, bata.
Nakagiw ginarapon ng kindi. Kining-kindi rin. Wise magugay ka ng mga factory. Wise na. Kumasaog dako ang kwarta. Ang tanang color sauce kalibutan na si kindi. Di ang bata palibat-libat ang kuluran eh. Oh. Ingon na yung bata. Mami, kindi. Shhh. Madatang siya mo. Mami, kindi. Shhh. Kunyang bata, niligit. Nisingit. Lingi-lingi siya nahan. Murag ulaw na tanay. Nipunit ka ng kindi. Oo. Kaya na ko sa babat. Kuskusan na ka. Mga ginikanan, ayaw kalimot ka ng atong anak. Mas bright na nato. Pagkanto sa balay ka kasama niyo. Ang salat, usap ka ka. Sa sunod na, tusundan ka. Dili, mami. Di na ka na kuyuban sa mula. Di, sige mami, di na kumukha. Doon kasabanan mo labay, gidala. Nakabati ko ba mo anang marigaris kini, ibutang ina sa dalan ng mga kaiksunan. Oo. Karoon mo bata kayo magtiyabaw kayo ikakaon. Agis bata. Mga may kayo, nagsabot na ta. Ibalog ka doon sa boto sa bata, buligid ang bata ng siyagit. Nga naman, kaya bata nagkasabot na kada ligid, kada sinigit, kindi. Baunayin yung batayan mga ginikanan, ha? Makayong gani mga dili na yun na siya. Ang imong dili may mong oo, mga kaigsunan. Kaya kung magkausap-usap ang imong pamahagi sa pagdisiplina, ang imong bata, i-blackmail ka. Wais na mga bata, yung mga bata, tinita mo ila ko, ikindi. O, yun na mga kaigsunan. Pagdako niya na, di na nakilyan ilakad mga kaigsunan. So muna, mga kaigsunan, ang prinsipyo na ito. Karoon, ikaw prinsipyo, kung saan ang first principle, WW. Diba ninyo? Wrong behavior, withhold reward. RR. Right behavior, reward. RR. Right behavior, reward. Pagkasayo na yung magdisiplina, di na kinahanglan ng sanga sa bayabas igsoon. Di na kinahanglan ng uway mga kaigsunan na atong ipuspos sa atong nagdina. Eh, muna na. Busa, kung sa may gingos palang kasulatan, bisag kinsa nga nagapadayos pagbuhat, o siya magapadayon hangtod sa katapusan, siya makadawat o reward. Ang prinsipyo sa kalalawasan, reward yapon mga kaigsunan. Sama sa dolphin, mga kaigsunan. Kinahanglan, dunay reward sa atong mga kabataan. Now, usahan na ito paghatag reward. Kung gagmay pang atong mga bata, ang atong premyo, outright. Kanang diha, di ba? Nga naman, gagmay pa man na sila sa ato pa, ang atong premyo, ginagmay. Ayaw panghatag og premyo, dagko na kay, mapurdoy na. Kung kada mahing binuhatan siya taghatag. Sa gagmay pa, uy, thank you kayo, wow, minit ka na doon. Sige. Na, kay premyo na mo. Ngita ka doon sa premyo, di ba? Anak, madako-dako na gani, saan na? Pero ay mo kalimot saan? Anak, karong birthday ni mo, pero dako na mo na. Basta imo nang tumanon ka ng agong assignment sa imong trabaho. Papiliun ka o cake. Kanang-ganan ng cake para sa imong birthday. Okay? Dahil ang prinsipyo na mga kaigsunan mo, kita mo palit magitas kinahanglan sa atong mga anak, di ba? Ayaw mo pagpalit diha-diha. Imo ang premyo ang imong ipalit. Tanaw mo palit na ng status. Ay, lang ng status. Imo ang premyo. Anak, manghipos na ganit ko sa imong higdaanan. Basta, kanasaksisip yun ha? Uskabunan yun, paano ka manghipos? Palitan ka kag status. Pero mo palitan kag status. Ha? Anak, imo ganin yung buhaton mo na, palitan ka ginakong silina. Sa ato pa, dili na kadaan daw sige mong premyo. Imo nang gisaad. Pero kinanong mo saad mga kaigsunan, imo po tumanon. No? Sige na mga kaigsunan.
Usaw na itong atong anak, mapadasig nga mubuhat umayo. Ano na itulog ka pamali? Ang usa ini igsoon mo, verbal reinforcer. Kanang imong yung isulti. Kanang imong yung isulti. Salamat yung kayon. Nindot na kayo na itong kwarto. Ano magkayamukan? Mga kanan, paminaw mo umayo. Kadaghanan ka nato maka-afford og sweldo sa kasambahay. Kadaghanan kita to. Kung naamoy mga kasambahay, ayaw ihatag ang tanang trabaho sa inyong kasambahay. Magbiling ka trabaho para sa inyong anak. Kaya kung ang tanang trabaho kasambahay, pag ninyo sa inyong anak, ang problema, di ka mumulungan. Unya, ang lalaki po, di ka mumulungan. Kisa may palumago na ni. Nasabtan ko ninyo. Di ninyo palabo ninyo anak. Bisag pagpindot sa washing machine, dili mo pindot kineta sa bahay. Pagkadat ko ninyo anak, pagpagamin nyo na ang problema na magkumbati na sa ilang balay. Kaya sila maanan. So please, uspan nyo na ninyo. Bisag amoy kasambahay, kinanglan inyong anak, dunay trabaho. Ang usa ka trabaho niya mo, manghipos sa iyang higdaanan. Ayaw yung hawa sa higdaanan kung dili mahipos. Kana usa ka trabaho. Okay. So mo na yung verbal. Kanang imo yung isulti. No? Sige na susbitaw. Matulad ka sa engineering. Verbal yun. Mayroon. Maayong pagkabuhat o lipon, sulod ka sa ating hinarang itaganan kanina. Verbal. Ang ikado-exon mo, activity reinforcement. Manihid ka kung sa'y ganahan sa imong bata. Apan ang iyong ginahan, imong giregulate. Pananglit, mga gadget. Mayroon ka na, dili kada magamit ka sa imong cellphone o sa niya, dili. Magkagamit ka, assignment sa eskwelahan o kuban pa, mura. Yung bata ganahan mo din. Pag dunay ang mayong binuhatan, anak, okay, hatagan ka na kung 2 ka oras, pwede ka magkadulan ka. So, kung saan ganahan mo yung i-preview, muna ang gitawag, reinforcer activity. Ang ikatulong mga kaigsunan, token reinforcer. Muna nang nananagkay, preview ihatag. No, karon, nanong ako nag-iskutan. Kinsa may ginikanan na dili gusto nga nga anak mahimo matigudahan po na Adventista sa magkanakan. Kitangtan na naghandong tang atong anak yung gana. Apan ayaw mong kalimot. Karang atong mga anak, madala na nimo sa simahan sa gagmay pa. Mutapad na ninyong lingkod kung gagmay pa. Pero matinager na gani ang inyong anak, di na na mutapad ninyong lingkod mo, palayo na na. Kani adto, kuyog-kuyog na sa ang mama, sa ang papa. Karon magkaulitaw na, bisang pugso niyo mong pauban, di na na umuuban mga kaigso. So, imo nang istudyan, usaw mo na. Kanang bata, buutan, di na sa kamay pa. Mga ito na sa Children's Division, pagunito ng butterfly, bunit na. Pagunit ang heart, give your heart to Jesus, muna ka na dito. Buutan na. Pero magkaulitaw na gani, diyan mo makita na kung di mo malaga ni mong anak, magkakalayo siya sa pag-alakan. Muni ang atong batayanan. Busa, unsaon na to, na kini atong pagkadentista manakod sa atong mga kabataan. Himo na to igsoon na atong pagkadentista, murang nagsakit ang COVID na kanang manakod. Usahan na to na manakod ang pagkadentista. Nice no tanigsoon sa mga kakaraanan. Ingon ani, di ba? Wak-wak si nanay. Wak-wak si tatay. Kami ka mga anak man, wak-wak kami ni tanan.
Pero Adventista man ta, dili tagwakwa, imo na ni. Adventista si nanay, Adventista si tatay, kami kay mga anak man, Adventista kami tanan. Mangutanan ko ninyo, tinuod ba na nahitabo sa atong kabataan? Sigurado ka nga, kamo nga naglingkod niya, ang inyong mga anak na nangaminyo, karong gabi na simbahan. Sigurado ka nga, atong mga anak, igsoon ng trabaho to sa gawas, nagpadayon sa pag-alagat. Kanindot unta kung atong mga anak may mga Adventista, sinanay Adventista ka, tatay, kami kay mga anak man, Adventista may tanan. Pandili na mga kaigsuran mong train. Mga karoon atong tunan, what makes of a child? Unsa man atong anak, may mong matinudanon nga Adventista. Sumala sa psychology mga kaigsunan, tulura yun ni ang mungungol sa bata. Ha? Heredity, training, o environment. Kaliwatan, pagbansay, o sa palibot di siya nakao o nagdako. Tulura yun ni ang mungungol sa bata. Sugod tayo, sugod ta sa environment, palibot. Abi ninyo, muna mo sa di, tamang kasinabot sa kami niyo. Kaya ang usa nagdako sa syudad, ang usa nagdako sa uma. Pag ninyo niya na ninyo, lahi-lahi mo istandarte. Hatagan ta mo, nag-agi man kong distrito ba? Kung doon ako magdugay, tulura ko katuig sa distrito. Ako napanilan, itong anak ko ni sa inyo. Muuyin mo sa dili, butugan na ko. Ako napanilan, nga nag-dentista, nga nagpuyo dito sa bungtot, tuwa sa bukid nga uma, lahi ang ilang pagka-dentista kaysa mga dentista nga niya sa siyudad. Tuoy lang ko ninyo ito. Kining mga dentista niya sa siyudad, kamura ba sa Maranding, taga-baryo man mo, pero taga-siyudad lagi mo, kaya Maranding, yan ang baryo ito. Naglibog ganin ko, nga noong lungsod mo'y masakan, kunya ang baryo mo, hino'y siyudad, no? Saan ba rin pagkausaan eh? Ha? Oh. So, igsoon, yun rin eh. Ang batasan sa mga tao nga naa sa lungsod o siyudad, lahi ang batasan sa Adventista nga tuwa sa bukid. So, kanang palibot, may faktor ka na. So, magbalay ganit mo, ayaw mo pamatakag balay, i-consider kinsa ang inyong silingan. Kaya magbalay ganit mo nga inyong silingan, pulos mahinit tag manok na igbubuhang, kamulay wala. Pagkadako sa inyong anak, muna po po ng manok. Ha? Bisag mo hilira na, hinta sa inyong anak, kaya buwang ko na nila. So, kaya manakot kung sa batasan sa silingan. Arin nyo sa Amerika, magbalik ka ng balay, namin yung Brother Ronnie Baliton, ang presyo sa balay, bilya ng material. Kung din ang presyo sa balay, kinsa imong silingan. Am I right, Ron? Yeah. Pag maayo imong silingan, mahalan mong balay. Pero kung imong silingan, ikson mga maldito, naway mo palit imong balay. So, muna yung environment, palibot. No? So, karon, matulog po tayo sa ikadwa. Okay. Training. Pagbansay sa atong anak. Pila ka factors ang pagbansay sa atong anak? 1, balay. Pamibalay. 2, simbahan. 3, eskwelahan. Imanin na ninyo ang kaigsunan. Mutabang niya o bansay sa atong anak na mamahimo silang maayong nga Adventista. Ang atong balay, mubansay niya sa atong anak. Unya, ang atong simbahan. Alin niyo ang simbahan ibson, may faktor niya. Kung ang imong anak magdako sa simbahan, nga ang mga kaigsuunan mahibumaon, matinagdanon, ang imong anak, ganana mo balik sa simbahan. Pero, magdako ang imong anak, amoy na mataan. Nagkada piniliay sa pagkatigulan sa iglesia, mag-aaway. Pagdako sa imong anak, di na ganahan mo balik niya ng
simbahan. Believe me, mga kaigsoon. Amin niyo, nag-retire na lang, kuhangtod karon, lagi ko'y nalibgan. So may akong nalibgan sa akong ipangusay para sa eleksyon. Ang giilugan na posisyon doon yun. Pagkatigulan sa iglesia o pagkatresyonero. Wa pag-ibig-husay na nag-ilog pagkadyakuno mga kaigsunan. Wala. Nung naglibog yun ko na ako, di ko kasabot na ito ba mga kaigsunan? No. Ako balikod. Kung ang atong si Manay, kung maong na tinagdanon, magkaingayon ang atong anak, ganahan mo balik anak na si Manay. Sunod, eskwelahan, pamilya mo ito. Ang eskwelahan dako o ikatabang sa pagbansay sa atong anak na mamahimong maayong na Kristohan. Okay? Nagingon ang psychology. Ang unang tulog katuig sa bata, mo determinar na sa personalidad sa bata. The first 3 years. Mo nga, insakto yun nga ang bata, disiplina na, bisag na pa sa tiyan sa inahan. Busa ka mong mga apuhan, ayaw mo pag-ingon, ayaw na, kay gamay pa na. Kano sa manin mong bansayon? Kamong mga mag-uma, mamutanan ko ninyo, kano sa mong magbansay o karabaw o daro, kung talinis nagsungay? Di ba eh? Kung natipay, imo na ng bansayon, imo na lang atong anak mga kaigsunan. Sumorita sa kaliwatan. Kita mga medyo, wala tayo labot ani kay isa kung sa pa'y kaliwatan ng atong asawa na ba na muluong naman ta. Kaya sabi nang naan naman na. Bisa kuwak-kuwak niya itong asawa, okay na sa ato. Kaya sabi nang naan naman nila. Diba? Pero din ko sumadala ka bulitaw. Kayo pa mo magminyo. Please. Magminyo gani mo, pilia ang maayong na kaliwatan. Ayaw mong dasman. Kinangan inyong i-trace kisay lula nini, kisay lulo nini. I-trace nimo ang ama ng ginahan. I-trace nimo ang mga igsoon nini. Kay dunay mga paghitabo sa ilang kinabuhi na kanang manakod sa ilang anak. Mga kaigsoon. Pero sa magkaroon, kriteria sa atong batangan, simple rin kayo. Basta guwapo lang, guwapa, okay na. Ano rin na ito? Bisa pagmangta sila balik, ay, pastor, madaan na nag-ampoy. Mayroong pastor ng guwapa kay bisag marlita, maampuan mo na ito na. Ngaw, dili guwapa, bisag magpuasa ka, maulsiro na hindi tao ginampo, hindi mo usap ng naong pastor. Mabalik katarungan sa mga batanong ba? No. Una-unahan ka na mo ay kinatiguan na ko ng mga sigurtihan. Oh. Kaliwatan. Ngano nga importante man mga anak, artas mga anak. Mga anak, ngano nga importante man kaliwatan? Ngano? Kaya ang abilidad sa imong anak, 40% na nagikan sa kaliwatan. 40%. Pila may nabiling? Sa isinta. Kanang sa isinta, bahinon ka na sa balay, simbahan, o eskwelahan. Igsuon mo niyang pagbansay sa atong anak. 40% kaliwatan. May mo katumaan kung atong anak bitaw buutan, unya murag bright po, pastor, no? Akong anak ko, magpastor niyo. Anak ko, siya ko gusto magpastor. Pastor, memorize Psalm 91. Memorize tayo. Salamat, Brad. Pastor, liwat na sa ako. Pagkabot sa bata po, yung babae, yung gwapa, hindro kay mo ilis. Anak, kasi anak. Pastor, una na ako, anak, maayon mo di-claim. Mo sige, anak, hatag declaration. Uy, ilat kayo ng bata na. Ingon na nga liwat na ako, Pastor. Niabot ang kinamaguangan. Ang butonis na natastas na. Ang sipon mo na nag-yuyo itson sa kakanao. Haguros lang sa palay, ilabi ng pastor, wag yan ang mo amin. Ingon ako,
Inyo itong anak, sa pastor, pero abot asa ito na liwat. Lugar na sana ito na liwat. Sa mayor. Hoy, paminaw mo, mga anak, paminaw mo. 40% sa abilidad sa inyong anak, kaliwatan. Pagpili mo, mayong kaliwatan. So, sa diyan na ka mo magminyo, pilihan yun ang mayong kaliwatan. Pastor, sa ako na ito na pagpili kaliwatan. Pangutan mo sa inyong amahan. Kamong mga amahan na ano na ibasakan. Gapapataka ba yung similya bisa kung salang? Hoy, namalit mo, kita mo sa certified seeds. Di ba? Mga karunaksyon, mupili punta o CPA. Ayaw mo pag ninyo pili CPA. Pastor Gamari, CPA, dagahan kayo. Kaya CPA ni Pastor Serrano, ingunani, mga kaisyon. Ang CPA ni Pastor Serrano is what? Certified Pure Adventist. Di daghan. Nadaghan na pong pasunayan. Pastor, dugay naman ko ani. Pag-pagwapa, maging nanguyab na kung Adventista. Ako na. Mawari po sa mga lalaki, maglibog taki sa gusto. Pastor, dagat ko naging panguyab ang Adventista. Maglibog ka po kasi kung kurikane. Busa, mga anak, kamong karon kung naibuyab na nila Adventista, karon na yung nagabi. It takes dahil ninyo. Ubuhin mo, babes, magbulag ka karong gabi, isugo ko ni Pastor Serrano. Oh, total mga na itong seminar, mangulit man po may, bahala mo magkausap mo niya. Seriously, so, seriously, kita mo na. Daan naging mo nang ginawa sa dito niyo, so, ayaw pang pangasawa, pamana sa dili matinungo. Tanaw ang kaliwatan. Tanaw. Si Gregor Mendel nag-eksperimento. Ang bubo na ino na itong batong ha, kung taas na batong, munggos na lang. Bubo nga munggos, taas na munggos. Nag-eksperimento siya na ang pulbos sa bulat, kanang itang puning grains, iyang gikuha din sa bubo o gisagol dito sa bulat sa taason nga munggos. Pagkagulang sa liso, iyang itanong. Ang una ni Gregor Mendel na kadto dili taas, dili bubo sa tupa ko sa Tagalog pa katamtaman. Pagtulog kay suot, na may bubo, na may taas. Ito Gregor Mendel, kining taas, pure na nila taas, kining bubo, pure na nila. Pagtanong niya, katong bubo, na initrok na taas, na initrok na bubo. Gitanong niya ang taas, may niturok na taas, may niturok na bubo. Mao nang nataw ang gitawag Law of Genetics by Gregor Mendel na kung atong isimpol na pag-istorya, mao kini. Kung nakapaliwat na ka sa usa ka butang o sa ka tao, akanang kaliwatan, dili na magigbulag niyo. Nasayod ba mo? Nga kining kagwapa, kaliwatan na. Kung kanang hapit, dili gwapa, kaliwatan mo na, mga kaitson. Oo. Kanang kataas, kaliwatan na. Kanang kabubo, kaliwatan. Kanang kabright, kaliwatan na. Kung kanang pagka-repeater, kaliwatan mo na, mga kaitson. Sayo mo yung bugo na matan ko na asa pero kinilaliwat. Sa chief of police. Sumunang kaitson, ha? So na ko isulti ka ninyo mga kaitson. Paminaw mo, kaya basta di mo makatumog ba? Si Pastor Serrano, mistiso katsila. Namurad din na dahil mo mutuo ba? Paminaw mo, kaya kinihapon pagka-mistiso katsila, matag pa sa English, it needs explanation. Paminaw mo kay, ako pa nang i-explain nga nung na-mistiso ko. Tanawa, iksong ka na nga ang apelido Serrano. Kung sa mana, di man na indigenous ba? Katsila na. Ang ako
atong lulo sa Siranosay, langyaw to sa among dapit, di ganin yung katresang bisa tutikan. O ang atong lulo, 6-footer. Butang pa sa unong ka-ruler ang iyang kataas. Ha? Pastor, imo tong lulo, 6-footer. Ikaw, paminaw sa mo, yung dali-dali. Kaya mo explain pa ko, nga nung naingong ko ani. Ha? 6-footer akong lulo. Puti ang banit. Tanos pag ikagilong. Ikaw, pastor, unya na, paminaw lagi mo nga nung naingong taani. Ha? Nausap yung pagkausaan na ang botong siya po'y abilidad sa akong lula. Kapag kadagkag babae sa among dapit, ang akong lulo, dito man yun, nabihag sa akong lula. Nga ang barog sa akong lula, tagahawak para sa akong lulo, mga kaigsunan. So karon nagkasabot na mo. Nga ako pagkamistiso, to ako naliwat sa akong lula. Pero pagpasalamat mo, nga wa ko muliwat sa akong lulo, abin niyo ka na medyo malas-malaso na ganita, mangita niyo tagpasumangit. Oy, paminaw mo. Pagpasalamat mo, nga wa ko muliwat sa akong lulo. Kaya kung niliwat ko sa akong lulo, 6-footer ko. Sa ito pa, sa may trabaho, basketball player ko, di ko pastor. Kung niliwat ko sa akong lulo, nagtanos kay ilong, puti ang pangit, dili ko pastor, actor ko, mga kaisahan. Kung nagpasalamat mo, nga ko muliwat sa akong lulo. Pasalamatin ninyo nga ako niliwat sa akong lula, na di ko 6-footer, di po tanos sa akong ilong, pero ako kumagbaso. Nga ang akong ilong dilitas. Nga naman, panila mo sa buksidor, ako fan mag-yot ko ni Manny Pacquiao. Pagkadagkang mga kautranin sa mga Mexican na mga ilong, pero ito taasa. Sabi niya mo ganun na pildi. Kaya pagkas ng ilong, usaray tinanawan. Di siya magkakita spikas. Kunya, kakita mo ba mga ilong? Tapos-lapos sa atong matay. So, muna nga, ang mga Pilipino, himantayon, mga kaisahan. Lapos-lapos ang mata, mga kaisahan. Mga, kamu ba, kung naamoy inyo ni Ana, mangitagi mo ka sa mumulusot ba? Tapos manipilipay po mo, mga kaisahan. Pero tanawan, nanganak ni Mrs. Serrano. Tulo ang among anak, mga kaisahan. Muna, ha? Kinamagulangan, kinamagulangan, ikaduha, ikatulo. Ari ko nining among lalaki. So, okay? Taas-taas na siya, di ba? Pag-ato ni Chief Espinado sa Amerika, dito si Chief Espinado na puyo sa among anak. Among anak. Tanaw ang ilong inso. Tanaw ang pali. Paminaw ha, ako'y amahan anak. Ay kumugduha-duha. Kaya kung wa ako kay balong ang akong lulo kat sila, mag-away kung may misisira ng asa dito ng bata mga tekso. Ha? Unya ang among anak, igsoon balik ta, kana, nanganak. O kini, nanganak pod. Kini nanganak pod. Pero atong tanawang ang among apo. Tanawa kung unsa katag-as ang among apo. Kana, kini mo ay kinamugulang nga nato ako. So, tanawa. Kini ikaduhan nato na. No? Varsity player mi sa Ateneo de Davao. Kani ato. Pero nagkawag-eskwela sa mga college. Tanawa iso. Unsa na mo ito, pagkadungawan na lang. Asa man lugar na makakataas? Kung nga may kaliwatan na kakila, basta grabe yung away na maraming may sisira, no? May murag na agitaso yung na nakasunod din sa balay. Kaliwatan ang mga kaigsunan. Muna ang power sa law of heredity. Karon matot sa atong tumo.
Gusto na itong atong anak mamahimong elitista. Niya ay sinundahan ni Mao Zedong na gusto na i-modify. Nagiman si Mao Zedong, ang komunista na leader sa China. Nagiman siya. Revolutionists are not born. They are made. Ang revolutionista, wala tao nga revolutionista. Imo yun ang hibuon nga revolutionista. Kung ako nang i-modify sa atong subject karon nga gabi, muingon ko, ang buutan na anak wala matao, apan imo nang gibuhat na buutan ang anak. Kita mo'y nagbuhat sa atong anak na mabuutan. Kung naman dito ng mga anak na ay problema sa atong pagdumala sa atong panimalaya. Revolutionists are not born, they are made. Busa ni kagabi na kumagay ko kaninyo, ang buutan ng bata, wala matao na buutan. Apan ang gibukanan mo naghimo sa anak na mahimong buutan mga guys. So, usapan na ito ang mahimong buutan na ito anak. Larigid kayo. Pamili mo sa mayong kaliwatan. Kami nga minyo, kita nga minyo, sa dahilan na nagkaroon tayo may muani. Okay? Kung usay nga kaliwatan atong nasawang na bana, ato na lang dawatong ka ng tinagalog na nagihon agwantahin, mga kapatid. Kaliwatan. Usawan sa pag-umol sa bata na mahimong mahimong adventista, palibot. Palibot. Ako, kapungutan na ni Dodong Rudy kung ano nga namalin sila diri. Pero sabi nga akong natanaw, ang environment sa Amerika para sa kabataan lahat kaysa dali sa ito. Diba? So ba, pagbansay. Diba ninyo kinintulog kabutang sa pagbansay? Ang bansay nini atong panimaray, atong sibat, o atong eskwelahan. O ayaw mo kalimot. Ang luyag sa atong anak, limited na good pilar katuwin. Pagkataon niya na hangtod sa ipang eskwela, luyang na sa amahan ng inahan. O sa isulti, tuog yun na siya. Pag-eskwela sa bata ng elementary, ang loyalty sa bata, ito as may teacher. Mga kamong mga teachers, ayaw halip, tawag tudlo nga mong anak. Kabisagurong ang inyong tinudluan. Kunya kami nga ginikanan, koreksyonan ang mong anak, di na maminaw ang mong anak. Ang ilang paminaw si teacher. Mabitaw nga, ang ako English dugin ni nahilot. Unang pag-adto na ko Amerika, imo na ako nga ng di pag minaw sa misuwalin ni mo. Nga naman. Kanang nga itong in-English sa ato ba mo, makasabot dire. Nga, saan mo rin mo? Sige ko may pagwali. Basta pagwali na ako ito. Sa napulo tayo ka word, sumuro pag-usara may correct nga pronunciation, ang siyang aramagdahan nagsayok. Iko sa akong anak, kamu na lewali, din kumuwali, sabog ninyo ay. Nga naman, o saan mo nag-school naman kung nga mo teacher o tutong nag-isog po pronunciation? Gagmay pa ba? Naday, elementary. Na-picture. Sabi na, this is the father. Masawa na rin mo. This is the mother. Di kami po, mother, father po. Nag-school ako yung sunan ko yung paboritong nakanta nga dugay ko kung nakasabot o siya akong ikanta. Ang maestra namin, sagara na po niya. Singit pali kusog kayo. Guabas, aray, damaya, sangmonday. Naglipog ko sa niyang kahulugan. Sa nakasabot na po English, akong gireview, paminaw mo. Guavas, aray, damaya, sang one day. Kanya sa ulo, laraso mo na mo. Guavas, aray, damaya, sang one day. Unya ang bata, hindi mo na makoreksyonan kahit mo isulti, may teacher. So, ang lilis bata na sa matutudlo. Grade 2 ang among anak. Grade 1. Yung katong anak na mong lalaki pa. Yung ni teacher, karong Lunes, kadernes mo.
magdala mi og guna. Nga naman, maguna mi sa eskwela. Kung ang pastor ay guna. Nga naman tayo guna, natay sundan, ipamuha kay Glubi. Kana sundan ka na. Dili ko sundan kay nito si teacher guna. Anak, sundan na lang rin. Imong ingos teacher na, ma'am, di na ko maguna ako na lampas. Mabsent ko sa Lunes kung walay guna. Napugos lang ko atong merkado, parito guna. Ako na natin batay kamay, gunahon ni nununahon na teacher ang loyalty. Pag high school sa inyong anak, ang loyalty tuwa sa barkada. Ang problema sa inyong anak nga batanon, mahibalo ang barkada ang ginikanan wa kabalo. Pagkakalit sa inyong anak, mu-assert na naubo sa independence. Daghan ang istorya yung anak na college. Kung sa'yo ito ba, Mama ay, marunta grade 1 ane, college na ako Nga, kada Bernes, kada dapat text, murag liman, at kadagang text, ang sa ni Mama, ay. Pagkabinyo sa inyo nagbabay, ang loyalty to sa banang to sa asawa. Kung saan na to nga makumpensate ang atong bata, mubawi ta sa eskwelahan. Mubawi ta na kaigso na sa eskwelahan. Ang eskwelahan, makaunol sa bata. Tanawan ninyo mga datong leader na nakikaway batok sa gobyerno. Kadaghanan na gikan sa Universidad sa Manila ng mga datong eskwelahan. Ang eskwelahan isang muumol sa utok sa bata. Busa mga kaigsunan. Ana ako'y pasidaan kanino. Ang Christian education himatyo na. Particularly ang Adventist education himatyo na. Nga naman, number 1, lahi na ang ginikanan karon kay sa kaniadto. Ang ginikanan kaniadto mamalhin og mantikaw. Mamalhin og sinala na niya WNA. Dumingat. Kaya magpador sa eskwelahan. Mubalan sa Mountain College kaya magpador sa eskwelahan. Muna yung espiritu sa una. Sa unang panahon, daghang mo donate nga mga kaigsunan o luting na tagpila ka hektarya aron patulugan o eskwelahan. Karong igsoon, wa na ko makadungog nga na nag-donate o luting. Ipapalit na. Okay. Himatyo. Sunod. Himatyo ng Adventist education tungod kay ang eskwela sa gobyerno na nastugkaran. Doon. Ano ipatong na kong biningag na may high school sa tugkaran? Sunod. Nga naman yun, igsoon, na himatyo naman itong eskwela. Tungod, biinin programa ni Duterte nga Bel. Ganahan ko sa iya nga programa. Bisag asa ka moadto karon ang eskwela sa gobyerno, ilabihan ng Mindota, dili sama sa unang panungaluoy kayo ang eskwela sa public. Apan ang mupatay so sa Adventist education, kini. Babasa ninyo? Free tuition. Unya, kung magpadasig kung adto mo sa atong eskwela, ay ba ko sa inyo ito ba? Pastor, mabayad ka tuition. Hoy, saan na nanako rin mga matay niya mo niya panganon-ani? Huwag ko ko'y ikatubagan na yung ka ng free education. Huwag ko ko'y sulbadan. Kana mo patay na. Masama itong survive. Ang sunod, daghang mga teachers na kulang sa ilang commitment sa Christian education. Daghang nang hawa sa atong eskwelahan. Nga naman,
na puro na katuig, 5 kategory pa. Kunya ang sweldo magkaluluoy. What to depend? Wow! Dinan ko. Kung saan na tawag sipat? So, karoon so, ako mong istoryahan. Kini na eskulahan so, kanang free ba? Danon mo sa ako na agihan ng pagkita ko. Yun yung director ko sa ASI. Gidala na ako ako mga delegate sa Indonesia. Gikan sa siyudad, misakay pa may bus ng Pacquiao, kay layo pa nga mamitingan ng dam, magmunaglaan ng ASI. Kadlaw na alas 4, mugi ka ng bus. Busa ng mata may alas 3. Abot ni sa bus, natulog ni balik. Nagdaga ng sakyan. Pag alas 7 na, nagmata na ang delegado. Store! Papunta ng driver. Nagutom na may. Ang problema, kaya ang mga Indonesian, kadaghanan, walay in English. So, gikuit akong driver. Friend, iko sa unahan ko nung niabot ang alas 8, Pastor, alas 8 naman, gutom naman. Friend, unahan ko nung, Pastor, sabi ng unahan na, ay, pamina mo ha, ang tao, bisag unsa ka kwartahan o unsa ka edukado, basta gutumon gani, mawad anong pamatasan. Kanang gutom, pagbanda alas 9, di na mamutang ako, di na ano, Pastor, mga passport namin! Kuhit ako siya rin. Unahan ko nun. Wala maningog ako delegado, marutas ko na yun. Ay tinuryo pagkaunan, di ko ang sakyanan. Paghulong yun ito, kita yun naman, karatulan. Restaurante. Sa ito pa, restaurant. Manindog pa bito ako delegado, dungan. Naghuot na mispultahan. Wala nagkakanaw na mo. Kutag sa lakan, nanganaw pa, panahon na. Pag-abot sa restaurant, wala'y tao, isa-usa. Pero ang displace pagkaon, taas na labisa. Loto, sudan, umugan pa. Taas. Pastor, sa mani, karang, may tatag-server. Walang yun. So, ako na nag-interpret. Sige lang. Pagkuha na mo sa inyong gusto, kaya taon-taon na nara-cashier. Kasabot mo sa cashier, cashier. So, siyempre, mapay pagsugod sa lahat, di na ginutay ka. Kuha, sudan gamay, pumunta sa gamay, naging namin. Wapa mag-cashier sa nakikita ko babae na niya. Kaya kung sa atong kamayon, managan, manako. Hadlok sa English. Totoo na rin babae. Sir, yes? Parang-aran kay magkayis naman. Okay. We got food. Kina na mag-English ka dito, putol-putulon ni mo, ano masabtaan. We got food. And we want to pay how much? We have money. Ingon ng babae, no money. Ingon ang bandiligano, katamay ng kabayaran. Sa'y no money, mga nagbibuhay kwarta. No money. Explain. Di may magkasinabot. Ihawa ang babae, nangitaglain na babae. Ana-ana. Is there anything please? Makaarang-arang na kamura di taas-taas ng English. Anything please? Yes, ma'am. We are taking the food. How much we are going to pay? Ingo po ng babae, no money, no money. Eko, what do you mean by no money? Ingo niya, you pay bus ticket? Yeah. Food in bus ticket. Sa ato pa, pagbayad na yan mo sa bus ticket, apil ang kao. So yun ako, what do you mean? Paminaw mo ha, pronunciation ka na niya, hindi ko masakta. Siya, you pay bus ticket? Yeah. Food, pray. Pray. Imo na ko niligan, tugluan ko tagampuan, bukista mo ta.
akong account free. Pagpaminaw di sa akong delikado, pag-iwan akong free mga kaigsunan. Bumalik pa may kaon dito, basta kayong pagkaon kikilatan mga kaigsunan. Wala na nabili na kong sundaan mga kaigsunan. Igsunan ako ni Gidala. Kaysa daan na-invite ka mo dito sa Kuching mga kaigsunan, Malaysia. Gidala mi sa among tigulan sa iglesia dito. Sa usa na to ka-akademi nga ang pangalan Air Manis Academy. Pag-adto na mo dito igsoon, kasagutan ang mong nakita. Ang mursiko tagahawak. Ang dormitory, balago na mo inikatay, nuoy kay tanawon. Dormitory, igsoon, mga administration building, 3-story building, guba-guba na. Ang malungog na lang namo, ang tingog na lang sa kagmay kabataan kindergarten. Gina na ko, Brad. Kung sa'yo nitabo nini, Pastor, muna ako history. Kini na eskulahan, pinakasikat ni na eskulahan sa Adventista. Mga kaigsunan, grabe pa eskulahan dali. Mga dakong tao sa Kuching, nga dili Adventista, mga bastugan, mga dakko, mga ranggo, dili magpa-eskulahan. Sa enrollment, dali magpuno, mag-ilog-ilog. Yang anong may tao, Pastor, niyan itong panahon na pobre pa ang Malaysia. Sa diya na nagkakalot ng mga oil, nagkuntahan ng Malaysia, di pambagong eskulahan, ang school bus free, ang school supplies free, ballpen, lapis, papel, free, notebook, libro, free, tuition, free, snack, free, paniauto, free, nang hawa ang mga estudyante sa Air Manis Academy. Karon nagsuon, kay programa sa gobyerno na may pray. Kanang pray, muna mo patay sa atong eskulahan. Samtang buhay pa ang atong eskulahan. Namatay eskulahan sa simpak, please. Ipadala ninyo ang atong anak sa simpak. Ako karon nagsuon na kamata ko. Kung karon na nagsuon, kining atong pagkamata sa Adventist education, mo na ako namatan sa pagkapresidente na ako sa inyo. Suguon yun na ko ang tanang mission. Na tanang mga eskulahan na operated sa Liman, kinahanglan mo take over ang mission na sila i-operate. Aron stable ang sweldo sa mga teachers o ang mga kaigsunan mo opera. Pero so, wala ko mamutana, pila enrollment sa simpak. Wala ko mamutana, pila enrollment sa elementary. Wala ko mamutana, pila enrollment sa atong high school. Kung na may college, I don't know. Pero nga naman, nalili tanan Adventista, ito ang pagpa-school na. Tungod kay na pray. Wala ko yung katubag anong pray so ang ako lang mo pa-school na ta sa atong eskulahan, investment sa kalag sa atong anak. Muna ako nakita. Bus sa mga kaigsunan. Ayaw ninyo ihulat ng naitabo sa Air Manis Academy, may tabo sa atong eskulahan. Kaya ito sa bago pang-Adventista, makadungog mo. Tukod ng iskolan, tukod ng iskolan, tukod ng iskolan. Karon dito ang imong madugan, sira ng iskolan, sira ng iskolan, sira ng iskolan, kaya hindi na makasundo sa mga magtutudlo. The Adventist education is dying, mga kaigsunan. Kaya nagbero nga kaaway ang programa sa gobyerno na pray. Kanang praying song, magpatay na sa atong iskolan. Aparemong kalima. Sumala sa pagtulog sa Adventist Church. Makadaghanan na produkto sa atong eskulahan. Mga pillars, mga pangulo sa atong iglesia o pangulo sa atong buhatan. Mga hinaot ko, nga atong suportahan ang Adventist education kay kini component sa pagbansay sa atong anak. God bless you all. Ngayong gabi, kaninyong